Guys, langgam na lagi mong mauban din guys. Pero tingmingaw ang adalan, bukid ni siya sa kok sa barangay Tagpangi. Oh, diris dapit des pikas. Bukid. Banyak banget, uy, pang-pang oh, pikado. Oh. Kagmay kay kadalan. Murag ambos frontier no. Dinhing dapita. So kini siya guys. Tuwa dito among mga kauban ay mga sundalo. Oh. Naka na traffic. Kami kauban sundalo. Guys kay kining dala na bukid. O ya di basta-basta ning dalan guys. Okay, pag abot nimo pang-pang, oh. Pang-pang diri guys, oh. Ya mo na siya. Ang sitwasyon diri guys. Ay among sundalo gipabutang mo suna. Okay. Na dito sunahan ang atong magkauban to si Congressman Nordan Swan. Doon ay turnover sa mga project. Duha ni ka project ang i-turnover ni Congressman Nordan Swan dito sa barangay Tagpangi of Skining Dapita. Okay, sa man oy, mga naog siguro ta sa may stepping ani. So sunod-sunod na ni turnover sa mga project ni Congressman Nordan Swan karong buntaga. Nakasunod dito Pusaka pangutana tas mga expert kay sila may mga expert. Di kasunod na kay kanlong dalan dia. Bago. Mali guys among ganian diri. Oh. Pang guys, oh. Ini may mga basura.